What's up mga kababayan? It's your boy Kababayan. Balik na po sa panibagong video, my man. And today's topic is crucial. Crucial. Napansin ninyo ron, no? Hinay akong tingog, mga kababayan. Hinay akong tingog kay kuan na ron. Ang oras kay 1:50 na. 1:50. Nya dili ko katulog. Mura kong nabuang na klase ugma alas sayo alas 8. Akong klase gurugma or alas 9. Nya di ko katulog. Gusto ko mangitag-iping karong gabi una. Gusto ko sabayan ko ninyo mangitag-iping. Nakoy plano no mag-horror tarong gabi. So ang napili na ako ng horror no kay ang story ni Maria Labo. Muna pinakahadlok na story na nadunggan ako sa tibuok pagkabata na ako sa tibuok kalibutan no. Hadloko ko nila mama labi na gabi ikaw muli. Tanaw TV si silingan mo. Sige gid bray. Pagpagabi kay kwaon yung ka ni Maria Labo dira. Nagasuri-suri nagkuha tog bata dira. Di na jud ka kabalik diri sa balay. Munang ginahadlok nila sa ako asa una. So story gyud ako ang summary na lang di ay sa story ni Maria Labo. Pero magot amang story, i-off na to ang light na ako no. Kahit lang. Yeah. That's better. Okay, mag-story na ta about ka Maria Labo. Si Maria Labo daw guys, kay gikan daw siya sa province sa Capiz. Yes, na kumpleto yung pamilya, kumpleto yung pamilya. Happy kay siya sa iyang family na si husband, na si mga anak. O kuano yang asawa kay pulis daw. Nakadong na kuana sa una. Pulis na po sa lida gudana gud. Murag na siya gitrabaho nagkuan daw siya. Maria Labo was decided working abroad in England. Nag-abroad daw siya sa England. Wala daw siya kabalo na iyang kuan daw, iyang aamo kay vampire daw. Kuyawo, iyan luka budoy. Ug si Maria Labo daw no kay kuan daw siya kanang employee siya dito kuan siya kanang murag maid siya dito niya. Iyang amo ginalutuan daw siya kuan kanang lain kaya kanang mga hilaw daw na kuan pa kanang mga hilaw daw na kanang karne, mga half cook. Pero na maguro na dito no kanang di ba medium rare, mga well done. Dili ba guro vampira to? Social lang guro ang iyang amo. Tungod atong ginapakaon siya kanang hilaw na karne no. Murag na ano gisagol ang kuan daw kanang iyang amo ato na murag kanang dugo sa vampira, dugo sa iyang amo vampira ba or aswang. Then yung uli si Maria Labo kay nasakit na siya. Wow. Hadlo ka oy. Nung uli siya Pilipinas no para magpatambalan si Maria Labo. Then nung uli siya kanang para makauban pud iyang pamilya ug nasakit pud siya. Pila kadlaw ato no tungod siyang pagkasakit. Lain na ang kanang batas ni Maria Labo. Wala na siya nailan sa mga anak ug siyang bana. One day ato no ning uli iyang asawa na pulis gikan sa trabaho. Nya ning lingkod kuy ana si Maria Labo mga una ta nya natingala ang iyang asawa na wala daw mga bata, asa daw where's my son, where's my daughter ana. So nang reply ra si Maria Labo no na ana siya naraman dira ang mga bata nya dito marag nakapanti ra pud ang asawa ning lingkod ra pud ang asawa. So paghandaan po ni Maria Labo og kanang isa ka bowl na kanang adobo daw lami kay mga karne ug kato na karne di ay blind kay ang asawa mo dito iyang anak niluto ni Maria Labo. Well done pagaluto. Pero blind pag ang asawa ato na karne sa iyang mga anak yung gikaon no adlo kaayo ba kaon siya lami daw kaayo wildan lami daw kay pagkadobo lami raw ang pagkakuan daw ng pagkabutang sa lamas sibuyas mga unsa pa na ingredients dira na siya nakabalo murag sa refrigerator man tumukuha gurong tubig kay grabe natuka na siya sa karne siya nga. So
Pag abli niya sa refrigerator daw, dito nakita niya ang ulo sa iyang anak. So sobra daw kalagot sa iyang bana. Pulis man to, isog mong no. Mo to, nakuha daw ako na sundang. Kung asawa, siyempre lagot kay ka Maria Labo. Sa iyang emosyon na, gitigbas daw ang naong ni Maria Labo. So, mo daw si Maria Labo, nada siya scarred ray, kanang murag kanang uwat pa sa naong. Kaya gitigbas siya sa iyang asawa. Kaya tungod sa kalagod, pagkaog karne. Lami man ang tanaw, naglagod siya. Kaya anak man, sakit kay na. Ang naong ni Maria Labo inani, pakita na ko. Tumuo to no, hanto daw karon nagasuroy-suroy pa daw si Maria Labo. Buwa mo kabalon ang alas ng kilid. So, iyang asawa gihapon, nagapadayon daw gihapon og pangita ka Maria Labo. Kay gusto niya patyon iyang asawa. Kay gusto niya masave ang mga bata na pareha na ako sa una mahadlok ko kay pasiguan ko ni Maria Labo. Pero iyang asawa ni Maria Labo ginapangita kay gusto niya patyon para masave daw ang mga bata na pwede pa mabiktima ni Maria Labo. Hadlok kay guys no. Nalog yun ko. Kaya gipalong na masugaw ko ubas bulay. Ug alas dos na hadlok kay guys. Bayutay. So, mauna to akong story karong gabi isin nyo guys no. Kung gusto pa mag mga story na hadlok no, comment lang mo down below kung unsa pud akong pwede ma-story sa inyo. Kung mapansin niyo sa akong YouTube channel no, wala siya content na nindot. Wala siya consistent na content kay kabalo mo si Kababrayan. Kay wala siya iping. Kung si may ipingan, mo ang buhaton. So kung gusto mo ani na kung ano, na kanang mag-story ta kanang hadlok good. Just comment kung unsa na story ang gusto ninyo. Akong i-story sa inyo kay kung kanang look to guys. So, mauna to guys, no? Goodbye and salamat. Please like and subscribe sa akong channel. Thank you sa mga subscribers, no? And, amping mo kay si Maria Labo. Naana si malikod. Wala na rin. Goodbye.